saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. Holy, holy is God's name that I am.
Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Samtang nagpadulong kita sa kahimayaan ng atong kasing-kasing puno sa dakong pagsalig, na samtang aniap kita din sa kalibutan, isupply sa Ginoo ang tanan natong mga gikinahanglan. Busa at itong itubo'y ngadto kaniya ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon ng mga katuyuan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay. Ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan o mga hamili nga anniversaries karong bulana. Ilakip usab nato ang mga panginahanglan o katuyuan sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Aron kita mahimong andam sa pagsalmot ni ining balaang misteryo, atong ilhon ang atong panginahanglan sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Diyos langit nung hari, Diyos amahan makagadahom sa tanan. Kagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya.
himaya sa Dios ito sa langit. Inong Jesucristo bugtong ang nasamahan. Inong Dios kordero sa Dios. Ikaw na dawatan sa sala sa kalibutan kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang doon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa magampu kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himuwa ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug laming maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Pagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira magpabilin ang gahom sa Ginoo apan tunob-tunuban ang Moab ingon sa uhot nga tunob-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko.
Magbalantay ka na ako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Mabalantay ka na ako ang Ginoo. Wala na'y mamakulang pahanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Pisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Balantay ka na ako ang Ginoo. Wala na'y makulakan ako. Gihikiyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagatanaw ang akong mga kaaway, kidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagaawas gayud ang akong kopa. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod ka na ko. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan. Mahalantay ka na ako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakan ako. Magbalantay ka na ako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka na ko. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagbuyo diha sa kawad-on ug kahamugaway. Nakakat-on na ako ni ining paagiya sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanus-a. Busog ako kun gigutom, hamugaway kun nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo.
Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios, uban sa naghinapin niyang bahandi, diha kang Kristo, Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygunta ang atong Dios ug Amahan, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ayaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuo na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya glaing mga sulugoon og giingnan niya, "Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal." Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma ug ang usa sa iyang tindahan. Samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini, nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, "Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan." Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan maayo ug daotan ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit. Og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og biste sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa biste sa kasal?" Apan wala mo tingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot og tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang dinapit, apan dyutay ra ang gipili." Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makigsuonan, sa makausapa, gidasig kita sa balaang kasulatan sa pagsungasong sa mga hagit
nga naglimin sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios aron mamahimo kitang andam sa pagtambong sa bangkete nga abunda nga iyang giandam alang ni adtong magmasinugtanon sa iyang kabubuton, alang ni adtong musanong sa iyang madagayaong pagdapit. In our celebration, my dear friends, we are reminded God has extended to us an open invitation, a standing invitation to deepen our relationship with Him, rejoice in His providence, and delight in His grand plan of salvation. Please find time to pray over the book of Jeremiah, chapter 29, verses 11 to 13. Makaigsuunan, for 3 Sundays now, kita gipahinumduman nga maghisgot ng itag kaluwasan, kaayo, kabuhong, inisyatibo yun na sa Ginoo. It is God's initiative sa pagtanyag dinhi kanato sa gasa sa kaluwasan o sa tawag sa kabalaan. Iyan ang first move. Iyan ang initiative. Ang iyara yung ipaabot nato, mahinang puntang mo sanong, mahinang puntang mo tubag. So klaro na ha, it's His initiative. Unya kay iya mang initiative, gi-offer na niya nato libre. Why bayad? Apan, kining maong grasya na ngayo gikan ka nato o kinasingkasing paningkamot sa pagpahiuyon sa atong kinabuhi ngadto sa kabubuton sa Dios. How? Pinaagi sa pagsulob sa kinaiya ni Kristo. Mauna gisimbolohan makaigsuunan sa gihisgutan sa sambingay nga biste sa kasal. Everyone was invited, pero it was expected that those who would come would wear the prescribed wedding garment. Kita gidapit ta sa bangkete sa karnero, kining Eucharistia. Giprescribe sa Ginoo nga atong isulob ang kinaiya ni Kristo aron mahimo kitang angayan sa pagsaulog ni ining maong bangkete. So free siya, pero naay gi-attach nga responsibility. Dili magud pareha ni mga freebies nga atong madawat makigsuonan sa mga promo nga ihatag lang, nga ihatag niya usahay gay ato lang usikan kay mga freebies lagi. Yes, free ang gift of salvation, pero naay attached responsibility. Di ginato na kalimtan. Unsay mahitabo di ay kung maghinanggaw ta ni inapita, magtinaphaw ta. Ang dili di ay nato pagpuyo sa ato ang saad sa bunyag. Unsay gay saad nato sa bunyag? To become the light of the world and salt of the earth. Maunay tawag sa atong pagkabinunyagan. If we don't live up to those promises, we are actually saying to the Lord, I am rebelling against you. That's what we are saying. Nag-rebuild dita niya, niya ato siyang gipakaulawan at tubangan sa mga tao, ilabi na niya itong mga dili binunyagan. That's what we are saying. Niya, di na lang kung ma-elaborate, unsay buhaton sa Ginoo niya itong mga nag-rebuild kaniya. Kaya murag kuan siya, kanang parental guidance na. Kung atong balikon ang detalye sa himuon sa Ginoo, ni atong mga tao nga nag-rebuilde bato kaniya. Apan, ang mga tao, mga kaigsuunan, nga mutuman siyang requirement to put on the wedding garment, to put on sa kinaiya ni Kristo, na ay gantipod nga nagpaabot kanila. Ugon sa makana, madagayaong bangkete dito sa langit. Find time to pray over Revelation chapter 19 verse 8. Sa maong bersikulo, giingnan ta nga ang white linen nagsimbolo sa mga maayong buhat. So we need to wear the white linen
the garment, the wedding garment of good works. Nahinumdum ko makigsuunan nga diha kunoy usa ka senior citizen nga bag-o lang mitaliwan. Nya tungod kay tarong siya, buutan siya, nahilangit. So gitagaan siya welcome party dito. Happy kay siya. Nisamot yang kalipay kay dito nakita niya yang asawa nga nahilangit po di ay. Unya gitagaan siya sa iyang luna dito, mansion, a huge mansion. Surprise kay siya makigsuunan kay ang mga kaon dito sigilag anli. Unlimited, overflowing and drinks. Porte nindo tagyod. Happy kay siya. Niya, sa tanto niyang kaon, pila na siya kaadaw dito, nangutana siya ng St. Peter, naabay buffet di rin nga kanang low fat o kanang low cholesterol. Kaya murag, senior na baya ko. Ningos Pedro, don't worry about that. Here in heaven, wala na ng cholesterol. Enjoy. You deserve it. So, sleepay kay siya. Sir, inani ginididini? Oh, inani didiri. Iyan ang gitawag iyang asawa. Niya masuk ano niyang gikonfronta kinugiingnan. Sa gininimong tanan, buanga ka. Kung wa pata magdayit-dayit sa kalibutan, kung wa pata magpa-stem cell, hagbayar na dahil itong untang naabot ko din eh. Ikagyo hinungdang ano, na-delay ko abot na ining lugar sa kanindot. Makigsuunan, matod pa, hinanggaw gyud ang pagsalikway sa imbitasyon sa Dios. Hinanggaw. Kay susama rang atong gitalikdan ang kapuno sa kinabuhi o ang madagayaong bangkete sa Dios. Mao na nga, sa atong pagkalawat karon, atong hangyoon na Ginoo, Lord, wala minimo hasia. Nining among panagtigom karon, wala minimo hasia, wala minimo hadluka sa silot, arumutuman min sa imong kabubuton. Dili na mo imong katuyuan, Lord. Niining among panagtigom karon, igo lamang kaming gihagit nimo to take seriously our discipleship because we cannot take lightly our eternal destiny. Amen. Manindog kita o gatong isangyaw ang atong pagtuong katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aromatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Sayod kita nga ang Dios magsangkap sa tanang gikinahanglan nato, sumala sa iyang kabahan di anon. Masaligon kitang mupadangat sa atong mga pangamuyo ngadto kaniya diha sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan sa walay puas mangulo sa simbahan
Sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, pag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Ngang mga tigsangyaw sa pulong sa Diyos sulod sa kasaulugan sa liturhiya, mamati pag-ayo sa tingog sa Espiritu Santo, sa ingon, musangyaw ug magtudlo sila niini uban ang kinaadman ug ang gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nanarbaho sa publikong buhatan, makakitag katumanan diha sa ilang pagpamuhat uban ang kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga binilanggo, makaangkon og kaayuhan og kaluwasan sulod sa bilangguan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon og takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Ginoo muganti sa atong kahigalaan ug kaparyentehan nga nangamatay ug dadon sila ngadto sa langit nung puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyo ang Amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan namong gilauman o gipangandoy. Ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami sa dalan sa kaluwasan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawata nga among mga pag-ampo o gasa, nga among gihala diha sa pagtuo o paghigugma. Ug himuwa nga kining Eukaristiya, magdala ka namo nga nasa imong himahaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot
nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santo sid ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak, sa Hesu Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom, sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, arong agikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad, alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani akining mga gasa, himo akining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak, nga si Hesu Kristo among Ginoo, nga misugo ka namo pagsaulog ni ining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag ni ining adto sa imong mga tinunan og bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo labanan, si Kristo buhay natin.
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nagiantos ni Hesus Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanha ug sa iyang pagkayab nga nasa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga anha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong pananghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang amo mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga amo mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos sang pitong taang Dios amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kun dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, nilikuangay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ani aka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O amahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa, atong iampo atong makaigsuonan nga nagmasakiton og sila nga naghambin og lain-laing palas-anon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pag-aantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton o gitugot nga silang gipigutan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o mga kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. O makaamgounta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuonan, kung nakabantay mo, naipipila ka rason nga gihatag ngano nga ang mga dinapit wala makatambong. Unya ang mga maong rason ra ba dili man daotan. Kabantay mo unsa toy unang rason? O tuwa sa uma, ang usa na sa iyang patigayon. So these are acceptable reasons. Pero atong hinumduman, ang mga acceptable reasons in relation to the urgency of doing the will of God should be relegated to the background. God should be second to none. Ang Ginoo mana ka ninyo. Manaw sa kaninyo. Palihog idoko ang inyong ulo og pangayua ang panalangin Diyos nun. Ginoo, panalangin ang imong katawhan. Ugpuna sila sa kadasig, liguna sila sa imong gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. Coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and Family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and Family, Mr. and Mrs. Rene Agnanit Avila and Family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and Family.